kinahanglan maigsoon sa atong pagsimba, ginatudwaon mo igsoon ang atong pagtuo, no? Kinahanglan atong usahon ra, no? Tungod kay sa balang sulatan nagingon, ano tayo sa kapagtuo, no? Sa kabautismo, sa ka-Diyos maigsoon, no? Una nga usara atong pagtuo sa kabautismo, sa ka-Diyos maigsoon, no? Una kung duha-duha pa, anong gisgutan nato ni maigsoon tungod kay mao ni usa ni sa gi-restore ta maigsoon, no? Mao ni pundasyon maigsoon sa atong pagtuo nganong nagtutag ang Kristo, no? Mao ni maigsoon nga pundasyon nganong gituan nato si Kristo maigsoon, no? Tungod kay kung wala tay pundasyon maigsoon, mabalin-balhin ta, no? Katong pagtuo, no? Itudloan ta ni maigsoon aron nga malig-on ta maigsoon ug aduna tay gibarugan, no? Nga din ano si Kristo nga no si Apostol Pablo nagpamatuod nga si Kristo mao gihapon sa kahapon, karon ug sa walay katapusan, no? Una maigsoon nga itudloan ta ni aron nga unsa tong nakit-an ni Apostol Pablo sa unang mga hero, no? Sa panahon na maigsoon, mao pud to'y makita nato maigsoon, no? Tungod kay yatang itudluan, no? Unang laygo ng Dios nga dili ta pwede maigsoon duha-duha, no? Mao nang maigsoon nga gibautismuhan ta maigsoon sa pangalan ni Kristo tungod kay sa diha nga ipasabot ta nini maigsoon ug nakasabot ta nagdawat ta maigsoon og bautismo, no?